Sige sa man. Ano mo ba? Wala Isog ba, isog? Isog 200. Siya ba siya isog? Iswag ka sa ilo. Iswag! Doon saan naman pag-live? Video ra na, i-upload ra na ako. Sa Reels man na. Reels. Rinse. Reels ba, Reels? Reels ba? Tinuod ba, tinuod na. Kung saan mong ibuhat. Tingin na. Video sa mga pang-utsong. Pimit. Saan ba? Saan? Yawa, ganun niya ay. Mama. Ano ba kalikaon? May siya maglakaw. Init lagi. Natural na sunlight. Mama, tabaw. Tabaw ko noon. Ay, si Pangitag sabaw. Nasa iyo atubangan ng sabaw. Tabaw. Sabaw. Sige, sabaw, bibi. Yan ni sabaw. Bibi. Sabaw sa lamig. Oo. Sa kamay ng sabi mong anak. Oh, sabaw, oh. Nag-uotid sila. Nag-abot lang mga kamot. Tanawa. Nag-isot sila ko. Ano eh? Ok. Kaluwi ko sa gana. Ako mas mukha ka ni Daghan Diyos. Baligya. Yan na. Kaya bayan ito lagi kaya 100 kape. Pero magod pa oh. Naman ni kaon. Kami. Ni kaon. Wag. Kinaghuot ko. Nag-okay mo sa iyong mga kamot. Ray, erog ang plato ni Rael, Ray. Irog. Ay, sige, erog imong plato ay. Ana ra. Sige, taan ko ang Suksok ka. Kaon rakrak. Kasi nagkaon nami. Si Don Pipot si mong apo. Wa dire, asa. Aray. Ano niyo ko? Aray. Pali. Ayun rin nga una sa mapay sa kukuan. Sa ray mo, Glenn? Kasi wala ko sin. Sing, buwan ako chika to eh. Hawa na, huwag na mong hakdog. Pahugas niya chingko. Dachi. Parang ay, tutoy ka? Basta, ay nagtakus pa ko, init kayo. Gasi. Ang log ko ganyan ni mo. Nga lang. Taon. Sobra pa. Yaro. Tupon. Matay. Suro. Tupon. Ano ako tingnan? Pinaatay. Dinas rak. Di na siya. Wala na ko sa bawo. Dinas rak mo. Sugo to. Busog to ito kay ni kaon nito lugaw galing buntag. Sabaw. Sigop kag sabaw. Mga itag atsing ha, mga iyo tagtarong. Asa ning nagbantay aning Dios, atsing?
Wala dire. Unsa tay ko ni? Sila ba? Tumugot tay. Asa di sila? Sila? Tapos ko Na ha? Nana ko. Ma, nako. Inom ka, Diyos? Huwag, huwag. Sirak-rak na magkaon. Ah, Andre yun. Lambok na sa Andre. Lablab na nako. Pero din yung timplahe. Inom siya, Diyos. Ito kan ko. Oh, tukan siya. Tukan siya, Ching. Ang mga bata, guys, kay managkaon. Aray. Manas nagkaon tanan. Ay, naghanap kay sobra ay. Sobra ni Rakrak o ni Israel. Ay, nana, Ilan yung kanon na? Oy, dungan na po kanon. Ano, munit ay, munit truck. Sila mo kanon. Manam ni kaog lugaw kani. 20 na lang. Manam siya kaog lugaw. Ito mo rin. Yan, kaon siya. Wakay ketchup. Darami ay. Putos? Mais sumay. Naya. Wala day kadiyo sa diha. Ang ketchup oh. Sila luwan. Mais. Putos? Pila ning hotdog ching? Ano nana? Tagko kay ito. Duha ka putos re. Kay mo. Dua ka square usa ka ano 20 ka 55. Ha? 55. Kaon, ay sige mo tanaw dia. Kaon dia. Say mo ha. Itlog lang ching ay pila na ching. Magbasa-basa ron tandri ha. Wala kay buwan pa ching. Hotdog lang eh. Saba na rin. Narin-cheng kay nga mo. Mura. Hoy, Iting sinuno. ma-order ya. Taklay? Oy, Memek! Pumunta ko ang charas. Pila na inom mo ng tea? Yan. Awan daw mga po. Balitak eh. Nanar ba ni siyang hipon? Buok-buok. Good. Kaon na siya. Bilang sa kabuhan, miss? Ito. Ito na rin. Ito naman yun. Padung naman sa usa ka tuig. Muro ko si Bibi. Ah, Muro ko si Bibi. mabisag bibi no. Cute man siya. Kanang, kung siya ba kanang, gabayon ng bata.
Boss Jingle. Why no kuspin? Pin, why no kuspin? Wala. Yan sila ng mga Kunya na sa na. Isa pa may wak mo man. Ha? Isa pa wani mo na ang TV. Jajarija, inday memens. Ano rin mapapatan? Mapapatan na ay. Ganyan ka na. Sa. Ano, gid Andre. Padulan ako sa Andre ha. Para makakita mo sa inyong kaliwat.